para makabatuntag lamdag sa atong pagsaulog sa Semana Santa. Ha? Nya dunay upat ka R sa recollection. Unsa man ang una? Reflect. Bun sabot mamalandong. Bun sabot mag-meditate. Bun sabot maghilom. Niyang kanhilom, duha ka klase. Outside and inside. Unsa man ang kahilom sa outside? Sunita magsaba kundi pa sa baon. Unsa man ang inside? Kana mo concentrate ha. Kalimti sa inyong mga buhaton unta karon no. Siguro banta karon matanaw TV, matanaw teleserye, kalimti sa sige batang Quiapo ha. Concentrate ta no sa atong pagabuhaton karon. Ikaduha, unsa man ang ikaduha? Recall, unsa man ang recall? Atong handumon ang mga nangagi. Labi na gyud ang atong nahimo nga mga sayop ug mga sala. Kay kanaw sa to makasa man gyud ta no. Doon naman gyud tay kontra. Ay, hindi ko na pari, so sa kamisa siya, kinsan yun di angoy kontra. Sus, magay, nitindog itong tiguan siya. Ako, padre, sa tanawa si Lola. Siya rin way kontra. Lola, ano pa kontra, Lola? Siya nga, nangamatay naman sila. Maita naman. So, kinam nato lang yun, no? Ang sunod, ang saman, repent. O, mo na nga maginulsulta sa atong mga sala atong basulan niya. Sunod, renew. Atong paningaon nga mabag-o ta ha. Yang pagbag-o, gikan Diyos atong kasing-kasing, no? Ang pagbag-o, kinanglan, dili mo focus sa material nga butang. So, sa uban diri mo focus sa material nga butang. Diyos ang babae. Kada Pasko, masuya silang silingan. Kay bagong silina, bagong cellphone, siya taon na nabag-ura, kalendaryo. Maita. Pero sagdi lang, ha? O, mo nang ang recollection, okay? Ang atong topic karon, Lent is relevance to our family, the social media, and our culture. Ngayon na, importante yun, ha? Ngayon panahon sa Lent, unsa may atong buhaton? Atong sabton, ha? Nga ang Lent, 40 kaadlaw sa atong pagpangandam sa pagkabanhaw sa Ginoo. So tulo ka butang ang gipangayo kanato niining panahon sa Kwaresma. Fasting, almsgiving, and prayer. So na sa tanan ang pag-ampo. No? Nga atong dugangan ang atong pag-ampo para madugangan sa ng grasya nga atong gipangayo sa Ginoo. No? Nga pag-ampo lahi ha. Kailan mag-ampo kita nga kinasing-kasing. Yung sa mga fasting, pagpuasa. No? So sa kabata, gida siya inahan, nangaon sila sa fast food. So sa bata, pas-pas kayo mo kaon. So pag mo ka, inahan, dong, hinahin lang dong, ginapay ugma. Ngayon, pas-pas kayo mo kaon. Siya mama biya, nakalimot ka, nga naman tas fast food. Hindi pinaspasay ni, maita. Ni almsgiving, kung sa mga almsgiving, pag hinatagay, ha? Kay grabe ron, daghan kay mga pobre, daghan kay angin tagaan. So sa kababay, di kaon sa restaurant. Guwapa kayo. Pag umanyag kaon, wag kabayad. Guwapa, pero way kwarta. Kung sa may tawag sa guwapa nga way kwarta. Beauty poor. Muna nga grabe ba, no? Pero nasayod, mo nga panahon sa Kwaresma, mo na ang bunga sa gugma sa Ginoo sa matag usa kanato, no? Mo na nga siya nagpakamatay para kita maluwas. Nya magka-relate ta. Kaya kung saan ito, may gugma magyod, no? May gugma mga mga buta. Kita na ba mga budlat? Siya pa rin, kamo pa rin, may gugma saan mo, ha? Sana all. Kinanagin mo, may gugma yun, no? Mo na kung magkita ang mga managhigala, kung sa may nabuhaton, magkumustahay, parte sa ilang mga uyab. Di ba ba, nakita siya amigan siya, day, kumusta day? So, grabe kaya akong uyab, sweet kayo. Kada simana, tagaan yung kong regalo. Lain-lain pa. Ngayon pa dapat sa Lazada. Kada man kada Lunes, inikabli na ako sa mong puntahan, anong taga Lazada, nagdas regalo. Ngayon sa may nitabo, siya man sa tulog at tuig, ikasal me. Wow, sa imong uyab, siya dili, katong taga Lazada. Kaya pero magkita, maita, no? Muna ginanag yun, no? Yung manong sa'yo pa, ang gugma, swerte-swerte. Naiuban na ito karoon na pagyapoy uyab. Nasiuban na uyab, gibuwagan na yun. Nasiuban, gibuwagan, antod karoon, baka move on. Kanina ba mga babaeng di ka move on? Sa puton. Di babae, di sakay tricycle. Diyan ay plite o, 20. Diyan ay asa manaw ng 20. No, hindi manaw ng 20. Ako'y manaog. Diyan, grabe, pati ang batasan na, sikta ha.
Sa ikaw bitaw, maguntoig na, mati mo sa gyapong kagnaong. Ano? Kaya mo di ka na itong gugma, ha? Mo na nga pinagi sa gugma sa Ginoo, iyat ang giawag nga, ning panahon sa Kwarisma, kinahanglan kita magbago, ha? Renewal and respect. So mo na, patong paningwaon nga sunod si Mana, sa panahon sa Kwarisma, sa Holy Week, magkakumpisar gyud, ha? Nigani karon na sila sa Father na skilid, pindi mo mga pisal samtang nagpadayon ta sa tuntok, no? Nya unsa man ning pagpangumpisal? Neng. Mao niya pagpangumpisal. Dunay SSSSPI. Okay. Una sa tanan, ang atong pagpangumpisal, ang atong ikumpisal, ang atong mga sala. Dili ang atong mga problema. Unsa? Niyaban mo, Diyos pare, padel, mga pisal ko, sige, siya padel, mo niya akong problema. Uy, dili. Ang sala, ang isulti. Ang problema ato nas DYHP. Dito sa kining akong suliran. Nga pagatambagan ni Atty. Lynn Batan o ni Dr. Rene Obra. Isulti ang problema, ang atong sala, ha? Dili ang problema. Doon ay time para sa counseling sa mga problema. Sunod S, kung kita mangumpisal, unsa man, simple. Sabi mo sa simple, direct to the point, ha? Ayaw na pagsikig sugilanon. Nung sanay, nung umpisal, siya pa rin, umpisal ko. Siya sabay mo so sa kaadlaw na samtang taklo na buwan, nakita ko mabay nga gwapa ni Agi, akong gisundan, pag sangit kita, akong gilungos. Pero niyang siyagit, siya, dalia. Maita. So, manang simple lang, ha? Okay. Ikaduha, ay ikatulo. Unsa man ikatulo nga sincere. Kung kita mangumpisal, kinalang tininuod. Dili ta mga tarungan. Noon sa niyo man mangumpisal, mga tarungan man. Sa badil, nangawat ko kwarta sa pitaka sa kong sawa. Ako ikawatan na kay pwede mantihika. Ayaw na mga tarungan. Ang kuna. Yan sunod, letter S, unsa man ang S. Nga sunod, secret. Kung mangumpisal ta, secret na between you and the priest. So, dito mahadlok nga ipanabi sa pare. Kay sikrito man mabutanasay ka na mga pisal ta, magsuwat-suwat ka sa tusa, Nga imong tupan, magsuwat-suwat sa, Ayaw mo pang tandiay, so kasi mo sa, wala, pariha lang kita, Pero secret ta, Pero hindi saan mo sabot ka, mga pisal ka, madal mga pisal ko, so kasi mo sa, secret, ikumpisal, yun, Mo na nga ito, isulti mo na ang secret, kitawag kong seal of confession, nga kana sikrito, dili sa na ipanabi sa pare. Mamo na uban nga mauwaw kay basi ipanabi ni Father. Mao sila mga opisyal pare nga kaila. Naunsa ni gani mas nindot bangay ko nimong pag-opisyal pare imong kaila kay makarelate, di ba? Hindi sa Kristan, opisyal siya sa pare. Ya padil mga opisyal ko, sige, ni ko sa sabi rin, ang awat kong lubi. Sabi lang mo, 5, puning 5, kay magbiko ta. Kaya maling nga ito nga, grabe, Sunod, letter P. Ang sama na letter P. Kung mag-upisal ta, kinanglan personal. Sabot, ang atong kaugalingong ang atong isorti. Dili ang sa uban. Kaya ito mag-upisal, ang banang asawa niya, magunang asawa, mini siya pa rin, mag-upisal ko siya. Padil, ang nasunod ako, ang akong bana. Palihog tambagi ko, tambagi siya, kinano siya kambit. Ganun lang, imo may sorte, ha. Usay, mag-upisal ta, muna tag nagmarites, nagsikan-sika. Nga padil, kabaw, magkanang choir, nga naskilid, nung dagan, kaya nang siyang uyab. Kabaw, magkapadil nga, igat magkaya na. Mau ba, nilagi mailan, nadata na pari. So, mo na, kinanglan, personal. Yung sam ng letter I, kung kita mangumpisal, integral. Sabot, ang tanan atong isulti. Watay itago-tago. Padahal mangumpisal ko, yung sa pa, yun ay mauwaman ko, sabi ko, dahil magkakagnaong. So, dinig yun, dahil sa tao na umpisal, sa padahal mangumpisal ko, sama, nangawat kong 500 sa pitakan sa kong sawa, sa pangadyo nito, 5 ka, maghimaya ka, Maria. Sabi rin, imo lang na po, ano nga, napo ko'y balikon nga 500 na, mayita. Hindi na nagtana na ginaimesorte, So, wala siyang atong length. Okay, karon. Ang atong pamilya o ang length, kinsa man atong modelo sa atong pagkapamilya. The family of Jesus, Mary,
and Joseph, ha? Sila yun nga itong isunod nga itong sundon, isip maayo nga pamilya, ha? Mao na nga pamilya, asa man nagsugod. Dito sa atong kasal. Mo na importante nga gikasal dito sa simbahan, ha? Kaya kung nagpuyo-puyo ra, dinitak i-count sa Ginoo sa kapamilya, no? Nya tanan nagikan magyug pamilya, no? Wa may makaingon nga nagikan ka sa liking kawayan, no? Ulang uban murag nagikan liking kawayan. Nya naman ang utok murag na iliki. Dili kasabot, no? Ni uban magkantang karaoke alas 10 gabi. Yang kantahon naman natutulog pa ang Diyos. Yung siya kapantay, ilang silingan, dugay nang natug. Nag-disturbo, no? So may kita na ito ang atong pamilya niya magsugod sa kasal. Unsa may naasang kasal? Narasa sa word nga kasal. K-A-S-A-L. Okay. Unsa man ang letter K? Magsugod sa kaibog. Ha? Kung unsa nga babae mo, agi niya, lingian sa usa ka laki niya, mulingi pag yun, naibog na, no? Ikaw man, unsa may buhaton? Mo, unsam nang aginod. May lalaki, day, nahog, siya. Unsam man, ako kasing-kasing manahog di mo. Siya sa man gatong tumban, siya, siktasan. Niloy atong tumban ba, kay basing mailog sa uban. Nga sunod, letter S. Unsa man ang letter S? Sugot. Kung naibog siya, sugot. Kung siya maibog, sibat. Muna sa'y mamugos yung lalaki, dahil sugta na lang ko. Anar mo yun na paingon, siya sige, oy, sugto na tika. Uyab na ta, siya dilig, buwag na ta. Nga naman, ana magya mo na paingon. Mahita. Nga sunod ayun, letter A. Kung saan ang letter A? Altar. Magpakasal sila. Nga, letter L. They will live happily ever after. Nga naman may mamunga kung magkasal na ang babaeng lalaki, tawgo na sila officially, no? Nga husband and wife. Sa ilang pag-husband and wife, nasa niya ang ilang responsibilidad, no? Ang ilang mga katungdanan. Unsa may katungdanan sa wife, naroon sa word nga wife, W-I-F-E. Unsa man ang W? Cheng, washing. Di ba? Namang masawa ka may tiglaba. Yung maglabagay mo, paggamit mo breeze. Kaysa breeze, para kayong nagkakaroon ng 10 kamay. Nga letter I, yung sama na letter I. Ironing. Di ba? So, mga na mamlansa, no? Yung mamlansa, kayo mo ipalayo ang cellphone. Kaya di ba ba yung namlansa? Niring ang cellphone. Ang plansa mo inabutang tunggan. Nilo. Maita. Nga letter F, kung sama na letter F. Food preparation. Ang mga sawa mo itig-andam o pagkaon. Mo sa kababae ni doon ako. Diyan bader unsa man ni magminyo na ko niya dili ba ko kamumuluto. Sa dilanday pangita ng lalaki nga di ka mamukaon. Maita. Nga letter E, unsa man ang letter E? Execute the other chores of the house. Unsa man ang chores kana mga buluhaton. So unsa man ang mga chores nga gipasabot. Narasad sa word nga chores. Unsa man na C-H-O-R-E-S. Ang mga asawa, tanawa ra good letter C. Sila ang mga cashier. Sila ang tikopot sa kwarta. Mo nang abitan katong nag-online na mga bata, mga igapong baon, pagchoroy, no? Ay sila ang tikopot niya. Letter O, unsa man ang letter H, unsa man ang letter H. Housekeeper. Ang mga asawa tig-atiman sa balay. Tanawa ng balay kung ng asawa, di ba limpyo kayo? Wow! Daghan kayong bisita. Kadalaw na mangita. Well, sabi mo sa mama na diri. So, ay, sabi yung iro, mamaak ni. At sige, diri na mamaak. Pagso niya, gipakan. So, namaak palagi. Di man na mong iro. Para sa pikas, no? So, mo na nga mga asawa tig-atiman niya. Unsa man ang ang mga asawa organizer. Tanawa mga asawa kung may mga organize sa outing. Wow! Kompleto. Way nakalintan. Lain pa to. Daghang makalintan. Nag-outing sila. Murang tag na nakalintan. Nadji nakalintan. Kinsa man, si Lola nabilin. Mamada. Yung sunod, letter R. Unsa man ang letter R? Repository. Ang sabot. Ang mga inahan o asawa maoy nang bit-bit sa anak sa iyang sabakan. Sud sa siyam kabuan. Grabe, no? Mo na nga kapait ang trabaho sa asawa. So sa kabanag, yaw-yaw, siya, niluta sa akong asawa, siya lang ningko sa balay.
Ako dili, pwede akong trabaho. Nag-ampo Diyos, Ginoo, Lord, pwede ba mag-inis mi? Siya na sa iba na mi, ako na sa asawa. Sus, pagkaong pagbata sa bana, nahimo siyang babae, nahimo siyang asawa. Niyang isawa niya, nahimong laki, nahimong bana. So, nahimong bana, ni bangon, ni trabaho. Siya kay asawa naman, ni bangon siya, nang lungag, no? Nag-andam sa bawon sa mga anak, gihatod sa iskulan, pagbalik, luto na siya, pagtataw ng laba, pagtataw ng utaw, pagkagabi, nabot niyang bana, pagkagalaon, gigamit pa siya, paita. Ay, humansa sa simana, gayaw-yaw, ay. Ay, Ginoo, balik na ko sa akong pagkabana. Nga nang Ginoo, di mahimo. Nga naman, o niya rin, nagkuman sa siyam kabuhan. Nga naman, namablos man ka. Maita. Mo na nga pagkapait, no? Nga, letter E. Unsa man ang letter E. Ang atong mga inahan silang atong educator. Sila ang nagtudlo ka nato unsay ang buhaton. Di ata na una nakaton unsaon pagbasa. Di sa kainan na siya nakaluha. Mga bugoy kayo. Pagpadong sa sila, nay, mag-exam karon sa tingin pagtarong taon mo dong. Pagbalik, kumusta man yung exam? Sanay nga mo exam, murag coke. Nga naman, ako sakto, siya zero. Maita. Mo nang educator siya. Letter S. Ang sama ng letter S. Ang mga inahan, sila ang atong spiritual leader. Sila ang natulo na to sa pag-ampo. No? Doon ako'y na mama. Nga ako mama na itiyo nga pari, naigsuon nga pari. Oh. Sa dihang na, ordin ko ang ginang mamaong, rabiyang mama, surtia, naitiyo nga pari, naigsuon nga pari, nanay anak nga pari. Pero wala ko masayo, nasayop di ko, kaya nga naman, ako ang swerte, kaya nabatun ko ang inahan nga maampuon. Pinagi siya kanon yung pag-ampo, nalampos ko, no? Yung mga sila itong mga inahan karon, ha? Sila ang nag-lead, nag-ampo, para sa tagsa kapamilya, no? Muna kung saya mga inahan, binuangan pa. Nakita mo ng Pinoy hinyo, ilang ipatagaan ko nun saang misis sa kinabuhi, tanawak nun eh. Grabe lang, inahan, pwede ng lihon, pwede tigre, pwede ng mabangis, grabe, no? Mo nang usag inahan, grabe, nga kinanglan yun atong respetuhon, no? Ang bana di ay, unsa day sila, sa atong tagsa kapamilya, wow! Sila, gitawag na itong band of the house. Sila naghatag og kaligon o pag naghiusa sa pamilya. Mo din, ano, mingon nga amahan, haligi ng tahanan. Ang asawa, iloy ng tahanan. Ang mga kabit di ay emergency light. Maita, no? Mga nga pagkalisod kinabuhi, no? Mga nga ang mga bana ato sang respeto, no? Nagtapok ang mga asawa niya, ipangutana, hoy, kamo, para ninyo, kung na inyong mga bana pagkaon, unsa man sila. Nili ko sa akong bana, murang humba. Nga naman, muna ipunto-sabot sa humba, humot nga bana. Ikaw dahil, konsultan siya, akong bana, murang baka. Nga naman, baka, bana ang kuyog asawa. Ikaw dahil siya, akong bana, murang kinilaw. Nga naman, kinikilig ako araw-araw. Ano? Muna nga nindot kayo nga ato ang patalingugan, ang ato sang mga bana. Okay. So, wala pa sila kikasal. Kabantay ba mo? Mao niya mga hugot sa mga batanon. Unsa man ang hugot? Kana mga itong mga ipanulti ba? No? May tungod sa gugma. Dira mga sample sa mga hugot. Wow. Ang unang hugot, nagkanayon. Okay. Dali ara sa panahon, sa una, wala pa ko uya, pero karon wala lang gihapon. Kabait. No? Ikaduha, ang uyab ko no, mura rin nagbuhok, nili mo may bawan nga nanaday uban. Ikatulo, ang gumpa ko no, murag negosyo, na ay malkansi. Kabait, no? Munang pagkalisod. Ang ikaupat,
Di ka mukaon kay gabuwag mo kay ngano diya igidala niya ang iyong kaldero pagkapait no. Di kalima, ayaw to anang kita na kay ang kita kung balihon atik ra maita. Ikaunom, mintras kamo pa si mo uyab pagtigom na kay kung magbuwagan mo sigurado yung magtagay ta maita. Sunod, ikapito, paita sa ikapito, no, diara, status, sa una single, karon may sidecar na, maita. Ikawalon, ngon ang bata, te, nganong nabarato naman ni imong baligya, niyo natindira, kay sugad ato nasakitan ko dong, mahadlog na kong magmahal, maita. Ikawalo, kung manguyam gani ka, dili pinaagi sa chat or text, mahalag sa kilid sa kanal, basta personal. Sunod, ika na po, sa imo palang ngalan, ganahan ako. Unsa nakakon pareho na apelido. Ganin doon. Ika-11, duwara kay gayon nga gusto ti kang makauban. Kanusaman, now and forever. Kakiling. Ika-12, dili tanang akyat bahay kawatan. Ang uban na nagtaban na maita. Sunod, ang 13, akong gugma murag pliti, dawata palihog, madinidawat. Sunod, ningon dayon ay, sunod, ang gugma lang ko nimo day, murag yung kandila, biya ilag suway, di ba maog daw yun ang inyong balay, maita. Ningon sa usap, pag ako'y nagmahal, totoong totoo, huwag mong iabuso, bungkag yun yung tibuok sibuha, maita. Sunod, dagka na kayo ron traidor sa tubangan friend kaniya, pero inigtalikod ay cross day kaniya. Grabe. Nagpatudlog langoy sa iyang uyab na lumos. Nga naman, nakalimot siya, wamde sa uyab, maita. Last na lang, driver, ningon siya, okay, ang gwapa sa too, ang cute sa wala, ang sexy sa tubangan, ang batignaw, wala ni kuranan, kapyot na lang, maita. Maita may magdaghan, no? Muna nga grabe, ha? Ang mga hugot sa atong kinabuhi, okay. Tanawa ko nun ninyo kung makilig ba mo ani. Char kayo. Wala yung tinood. Okay. The family, nato sa topic ng family. Ang family, kung magkabantay mo doon na gitawag nga, the ABC of a family. So, unsa man yung ABC? Letter A, arguments on theory. Letter B, blessings. Letter C, challenges. Okay. So, mo ni siya gitawag na to og pamilya. So, una, the arguments of a family. So, unsa may ato may isgutan, may tungod sa pamilya. So, what is a family? Mo ni siya ang porma sa pamilya, no? Makita na ito nga lain-laing porma, lain-laing grupo. Okay. So, what is a family? A family is a group of two or more people who live together and or are related by blood or marriage. Ang pamilya, either duha ra, pwede na. Pwede sa daghan. Okay. Nyagikan sa pamilya, ginakita na ito nga importante gini, no? Kay ni gani si Pope Francis ni atong 2021, iyang i-declare nga Year of the Family. So mo na atong pataligugan yun ang atong tagsa-tagsa ka pamilya, no? Nyagikan sa gamay nga pamilya, budako.
mahimong community. Munang group of families. Gitawag na to og community. Wow, di ba mo na siyang community? Nya unsa gimintabo sa tong community, malipay sa ta, di ba? Kabaw ba mo nga ang airport sa Cebu nakadawat og award nga usa sa pinakanindot nga airport, sumurog malipay sa tanong kita mga Cebuano, kita mga Bisaya. Nya gikan sa community mahimong nasod. Suma na makabato na tao gitawag nato og One Filipino Family. Muna kung doon ay usa ka Pinoy nga magmalapuson, malipay sa ta. Kinuno mo na itong 2018, di ba? Ito nakadaog ang Pilipino o Pilipinas sa Miss Universe. Wow, tanawa. Nya di lang sa Pilipinas, no, bisan sa atong mga ginahimo kada gabi, di ba nagkaiusa ta isip mga Pinoy, labi na gyud ang pagtanaw na tong teleserye kada gabi. O di ba mao ni atong ginatanaw. Bangon. Okay, no? So, manya na ato makitaan ang function sa pamilya. So, wala sa tanan, what is the function of the first function of the family? So, una, emotional support. Kabantay mo, diya sa itong pamilya natatabangan sa itong mga problema, sa atong mga kaguol, o sa bisan unsang ato nga gibati sa kaugalingon. No? Nya gawas sa emotional support, nasa di ang itawag na to financial support. Kabantay mo, kung matay kwarta ato sa mudagan, kang mamag papa, kung way kwarta sa ugangan, kung wa sa iyaan, bisan asa, no? Nya di lang financial support, dabi na gyud ang gitawag na to og ang pamilya is a place for love and belonging. Kita nahigugma kay diin man ato nakatunan sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Mo nang importante sa banang asawa, magpabilin yun ang gugma sa usa-usa. Hindi na kinahanglan tudluan pa mga anak pagigugmaay mo. Kung maayo ang inyong gugma sa usa-usa. Mo din naging sa English, no? Husbands and wives, take care of your relationship. And your relationship will take care of your children. Mo nang ang gugma, importante, ha? Yung sunod, socialization. Sa diya sa pamilya, nagkataon-taon sa pag-relate. And most of all, learning, ha? Nga diha ta makaton sa atong mga gipangtun-an. Usahay bitaw no sa atong mga klase, sus, usog kay ta mangopya. Sus, sa konsidyante. Sus, nangopya, nagamit pagsamin. Mo siya kabaw kang samin, mabali man na ang resulta. So, pag umang sa test, ayan tupad, kaya gikopya ng score 93. So, ang iya, 39. Nabali man, paita. Kaya muna sa atong ginabuhi, no? Okay, now,
What are the kinds of a family? Nindot kayo tanaw na. Diha kita sa gugma. The types of family. Una, gitawag na to traditional or nuclear family. Na inahan, na imahan, nasay anak. Okay. Ikaduha, extended family. Di lang kita sa atong pamilya, daghang sa mga nagpuyo nga laing membro sa atong pamilya. No? Mo din ang meaning sa pamilya, papa, anak, mama, I, iyaan, L, lula o lulo, Y, yaya, ang uban pa. Mo din ano, nanisirit sa atong pamilya. Mo na nga atong makitaan. Sunod na blended family. Unsa man ang blended family? Imo asawa ni anak sa usab ay nga iyang anak. Pero nagkaipon lang gihapon. Ikaw pa, single parent. Wow. Usara, amahan ra or inahan ra niya doon na say anak, no? Sama ni Piolo Pascual. Usara yung anak. Ikalima, childless couple. So, kanimo pangiti ayon, wa sila anak, pero pamilya gihapon. Ikaunom, ang gitawag na to adoptive family. Wa man sila anak, so nag-adapt sila. Karon, napangutana, asa may mas nindot nga pamilya, bisag asa, ha? Depende kung giunsa na to pagpuyo ang atong gugma sa usa-usa, isip membro sa pamilya. Mo na nga atong pamilya, ato yung ampingan. Yan, doon na tayo gitawag nga blessing sa atong pamilya. Unsa may mga blessing sa atong pamilya? Naresearch sa word nga family, F-A-M-I-L-Y. Unsa man ang letter F? Faithfulness. Wow. Kana bang faithful ta sa usag-usa? Managkumpare ng Israelihanay, siya, pre. Panalitan, pre, imong asawa, akong panguyaban. Unsa may tawagan na, pre? Kumpare, giapunta siya, di na. Unsa man na ita, siya, quits na. Maita. Kaya uyab na niya yung kumpare. Muna nga pagkalisod, no? Sa atong tanahon ha, ang sample sa video nga dinin dunay magtiayon nga faithful sa usag-usa hangtod karon. Kinsa mga artista ha? Di ara. Wow. Sunod, letter A. Unsa man ang letter A? Acceptance, no? Dili tanan nga mga bana or asawa perfecto, no? There's no such thing as perfect husband or perfect wife, no? Nagyusay man nagtiayon nga usay dili perfecto. Usay nga bana gwapo, nya ang asawa batikig naong. No? Nagkaon dito tong bana asawa, nga bana gwapo nya ang asawa batikig naong. Pagpangaon na restaurant, sus, pagdulo sa waiter, niyo na ba na dong, unsa man yung sabaw, namin nilangaw, siya kwaring mananap, ilabay sa gawas, ang gikuha yung asawa, o giitsa sa gawas, ano naan nga mananap, paita, no? Muna nga, ang acceptance, importante, ha? Tanawa ni siya, kani nga, kinsa ning artista nga, dili sila parison, kaya ang laki, dako kay edad, pero ang babae, perting bataa.
Okay. So na ko'y nailano nga balisad, ang asawa mo ay mas maguwang kaysa iyang bana. May ang bana, murag kulong-kuy, batanon pa niyang asawa, taas na kay edad nung tiguwang namon, ang tawag nila, auntie o uncle. Auntie guwang o uncle lokoy. Mahita. Muna nga pastilan pagkalisod. No? Sunod, letter M. Unsa man ang letter M? Mutual respect. Labi na kung matiguang na naagyapon ang respeto. Kabantay mamungan kung matiguang na tatanan, automatic na. Kaya nga naman, kung matiguang ta, magtimpla tag kape, di na kinalan nga kung tawon pa. Kaya automatic man, kaya nagkurog naman na itong kamot. Maita. At tiguang saan, kung gusto mangihi, paduwang pa lang sa siya, nakaihi na. Maita, no? Kaya man nga ito nga sagdi lang, ha? Respeto, gyapon ta sa mga tiguang. Tanawa, mo na siya. No? Sunod, letter I. What is letter I? Intimacy. Di ba? Kung doon natin sweet tayo pagsugod, kailangan sweet gyapon hantod sa katapusan. Sa bagupan, tawag na yung babes. Nadugay na baboy. Maita. Kaya nausap na, no? Kailangan sweet lang gyapon, no? Sunod, ang letter L. Ang sama ng letter L. Love and care. Wow. Kabantay ba mo nga ang gugma sa ato mga inan, grabe sa mga anak. Mo din ang lawas sa inahan ay tambo kayo or daot kayo. Tambo kaya manghut doon ang tanang sobra sa mga anak. Nya daot sad kay hindi pa siya mugkaon ipanghatag sa mga anak. Way sobra pasensya. No? Nagabantay mo atong linog sa Syria. Doon ay usa ka inahan nga mabdos nga hapit na mga anak, na feel ko niya nga mamatay siya sa iyang gibuhat, iya dyan gipugos nga mangguwa ang bata. O tinuod man, niguwa ang bata buhi ang inahan na matay. Tanawan ni mo ang video. Nara ang bata. See, mo na love and care, no? Sunod, letter Y. Unsa man ang letter Y? Yahweh, no? Sa pamilya kung wa ang Ginoo, way kalig-on, di ba? So ay nga layo kay mos Ginoo, di ba? Puro pa nag-away. Pero kung na ang Ginoo, ginaingon nilang dagkatang makitaan nga mga milagro. Kada ba mahigayon mga usay, hapit na madisgrasya, pero wa madayon. Tungod sa panabang sa Ginoo, no? Tanawa ko na ni mong video. Murag hapit, no? Murag mapiit naman ito niya. Wa na. Kailan mo kinsa na siya? Siya si Sok Fernandez. Kailan ba mo niya?
kanan faith defender ha, padung na to siya musimba. Muliko na to siya para musimba sa Lawaan, Talisay, Cebu, no? Umo na yan nadangatan. Subot-subot, grabe gid kung na Ginoo sa ato kinabuhi. Mo din lagi nga, the family that prays together stays together. Okay. Mo na nga, we are one family with Christ. Okay. No? So karon ang pangutana, unsaon man nato, no? Nga doon respect and renewal sa atong family. Unsa may angay natong buhaton? Kinalan doon nagyoy love. Okay, what is the meaning of love? We have to live one as one and value each one. Di ba? Kung doon ay gugma, doon ay panagiusa, doon ay pag-atiman sa usa-usa. Karon na pangutana, kinsa man sa atong pamilya nga magkaingon ta nga doon ay gitaw nga angay natong pasalamatan. Tungod kay doon na siya dakong gugma nga gipakita sa matag usa ka nato. Ato kuno naon sa magkadiyot ha. Nya atong maladungon kinsa man ning tawana nga nakatabang og dako ha. Nga sa among kinabuhi do nang ma-feel na mo nga gugma sa usag-usa. Ug mo na niyang time ha. Nga ato siya giampo sa Ginoo, ato siya pasalamatan pinagi sa paghatag sa nato og pagtagad ngadto kaniya. Pili atong papa, atong mama, asawa, bana o mga anak. So doon na gitaw nga nagpa-feel ka na to nga dunay gugma sa atong tagsa-tagsa kapamilya. No? So mo nang atong blessing. Now, after the blessing, doon na tayo mga challenges. Ang sama ng mga challenges, maayo ni siya by nature. Pero doon na sa siya something negative, nga din ang atong tendency, ato ta sa negatibo na nahimo nga challenge. Ang sama ni mga challenges, una, ang mass media. Ikaduha, ang atong culture. No? Tanawa ang mass media, unsa iyang nahatag nga epekto. Labi na yun ang internet. Ang internet, by nature, doon nag-share something positive. Una, mani naghatag ka na to og communication. Grabe. Pinagi sa internet, pas-pas na lang kaayo ha. Ang pag-communicate. No? Labi na pag-message, pag-text. Karon, mag-istorya kasi mo pariti sa gawa sa nasod, burar mo gato bangay, no? Because of the internet. Ikaduha, it gives information and research. Pangutana lang si Google, may pawanin mo ang tanang tubag imong pangita. Nga sa internet sa doon ay e-commerce. Kabantay mo, karon oso na ang online shopping. Gusto kang paliton, tanawa lang sa internet. Doon na entertainment, na Netflix, na TV, sa internet, grabe. Tanan. Doon na pa education. Mauna nga sa atong pag-pandemic, ang klase, diyan na sa cellphone. Through internet. Yan sa may atong bantayan sa internet na kinanglan, maghatag na itong challenge. No? Number 1, privacy and security. Karon grabe. Kung takan lang ka, totoo, nakita na nimo nga nalang sa Facebook. Muna kailan nga magtarong yun, no? Nga muna ikaduha, cyberbullying and harassment. Muna gitawag na itong mga buzzers. Mag-post-post ka diya, di tanan mo dahil. Lagi manaway. Ngano ka ha? No? Ikatulo, pinagi sa internet, ato makitaan nga naasay addiction. Muna usay, ang mga tao na nasa internet ang now. Makita ni mo kay perti ng humbaga sa mata, bangga kay aimbag. Wanay tinong-tinong kasi hindi na lang mong kaon. Grabe kay na-addict na. Nya doon na sa digital division. Kay uban nga way kwarta, way internet, samtang uban grabe bisag sa ilang kwarto na nya doon na sa relational division. Usay bitaw no tungod sa internet, ang ato mga nakatupad ta, nagiyahay og tutok sa ilang cellphone. Wala nag-istorya, kinahin na lang tanaw sa cellphone. Muna ang sayang disadvantage, hilom kayo. Kaya iyahay na tanaw. Yan doon na say misinformation. Doon na mga fake news. Doon na siya tumakitaan nga atong sundon. Muna ang mga mata nun say magsinumbagay, kaya lagi sunod sa TV, magkinawatay, nagiuban, mag-rape maglugusay doon sa ilang nakitaan. Tanawak nun yung mga video kung magka-relate mo.
Okay, so muna sa internet, kinahanglan kita nga careful ha sa atong gipananaw, hasta sa atong mga gipang post. Kaya tingali magpaso lang ang atong gipost sa iyo, nakita na sa kadaghanan. Gipangutana bitaw ni sa usa ka contest sa Binibining Pilipinas, no? What can you say about mass media? Tanawa unsay gitubag. So, sakto giday, no? Okay. Always think before you click. Okay. Karon ato ta sa atong kultura. Okay. Ang atong kinaiya, isip mga Pinoy. Usana na atong mga mannerism. Kabantay mo sa gamay pata atong kitkito ng kuko sa atong matudlo. Nagkasuway na mo, ana? Only in the Philippines. Usay no may buta kay diri ras Pilipinas nga mo palit ta garsones nya atong isukod ari sa atong liog. Ano man nga di man sa tiil, no? Only in the Philippines, ha? Tanawa mga kinaiya sa mga Pinoy. So na sa tanan kusog kay tamo yaw-yaw. Ay sus naman oy tinginit na san animuot kayo. Yang tinguwan san pretty masaatog naw kayo, no? Yang kusog pagikita mo kumparar sa atong isikatao. Tanawa mong silingan, way simba-simba. Pero mga anak, pretty gwapa, ha? Tanawa mga anak, taas kay ilong. Ang ako taon diri, taas kay suwang. Maita, no? Ngayon nga grabe ba, no? Yung sad, nasa diya, ang atong gitawag na ito nga, manyana habit. Napinagyan ka ng always late. Sus, ngayon sa katrabahante, permi naman late. Ngayon na siyang busing sa dong-dong, permi magkamalit dong, i-adjust na, i-nilo, i-advance na. Ciao, sir. Pag magtao-tao, ciao, asama ka, ciao, pauli na ko, sir. Kaya alas 5 naman sa korilo. Maita. Yan ka na yung pagkamarites. Maita, no? Kusog kay ta mamantay, kusog kay ta manlibak. Usay, bisag sa simbahan, manlibak. Kisa may libakon, ang pari, maita. Sagdila kami mga pari, manlibak man sa di. Kisa may mong libakon, ang obispo, maita. Pero man nga nga grabe ba, no? Ang atong mga kultura, okay, no? Nagabantay mo, usa sa atong mga kultura nga, we are very religious. Kaya din sa Asia, kita ra ang Catholic country. Kabantay mo, karabi kita ka-religyoso. Ugali lang, uban, wa tagaig pagtagad. Ang atong pagkaduol sa Ginoo. No, tanawa ang prosesyon. Bisan ko mo diri mag-prosesyon. Mungguwa ng ang tiil, wa pa mo abot, wa pa kalihok, no? Grabe tungod sa atong pagka-religyoso. Pero bisan pa niini, wow, sa may itong makitaan, doon na tayo laing klase sa mga manimbahay. Kinds of churchgoers. Number 1, outstanding Christian. Wow, hindi daw tangga na outstanding. Pero sa mga tinuod ay, kung siya mo simba, he is standing outside. Maita. Ikadua, gitawag ang pillars of the church. Wow, haligi sa simbahan, sa dili. Kung mo simba, magtago-tago sa haligi. Maita. Ikatulo, gitawag na to og Backstreet Boys. Kung masimba gani ato yung pirmi mo lingkod sa luyo, wala mo lingkod sa tumbangan. Ano man pangutanon sa pare. Na ikaw pat, gitawag na to og early birds. Unsam na early birds? Sa'yo mabot, sa dili, sa'yo mo pauli. Hindi ko mas kami yun, dito na uli, exit. Paita, ikalima, intentional Christian. Musimba lang kung doon na intensyon. Kung doon ay pamisa, kung wagay, warasat, paita, nga doon na sa tayo gitawag og inspirational Christian. Katong musimba lang kay doon na inspirasyon, kay doon ay bagong sinina, o ka kuyo gayang uyab, o ka musimba siya kay ganahan sa spari, gwapo kayo, muna tayo kung namisa ko, kay manimba, paita, kaya maningan mo inspirational. Nga doon na sa tayo gitawag na seasonal. Musimba lang kong misa di galyo, musimba lang kong piyesta, occasional, musimba lang kung doon ay kasal, bunyag o nubong, paita. O ka musimba lang kay doon ay problema, pagawaras problema, wala musimba, kay nabuang na. Ang pinakanindot yun, yung itawag na itong exceptional
Christian. Naminaw, niya iya gipuy-an ang iyang nandungog. Okay. Noon na pa gitawag na ito nga pahabol. Unsa man yung mga pahabol? Number 1, part-time Christian. Unsa man na sila? Mususimba ka Diyo. Di ko man pauli na. Nabiyara, no? Ika-2, full-time. Unsa man ang full-time? Huwag yung simba-simba. Ika-3, fashion model Christian. Mo ni sila mga naso sa simbahan ng mga fashion model, katindog-tindog lang, ga-serve, ga-choir, no? Nangulikta, walay taon participate sa misa. Nag-iuban, nagitawag na to, og ang neighboring Christian. Huwag simba-simba, kailang balay, tupad naman sa simbahan. Madungog naman nila tanan. Ang pagkapait yun, kanang tail-ender Christian. Unsam na sila? Nagkasood na sa simbahan kay Ramatay man. Gisood ba nanungo? Dito pa siya nakasimba. Pagkapaita, no? So, mo na ang atong bantayan, ha? Yung sunod, mo na ni, ang atong pagka niliyuso, gisundan nga daghan kitang festival. Sinunog, natay maskara, naasa tay kadayawan sa Davao. Okay. Ang pinakalisod yun nga, isip mga Pinoy, nagsagubanta sa kawadon. Tanawa mong tao, wala tayo sininas, dahon na lang saging. Yapay pagay kay doon ay discrimination. Doon ay discrimination between the rich and the poor. Tanawa ko na ninyo. Rich versus poor. Tanawa mga dato kung mag-propose. Wow! Naluhod, dapat yung sing-sing, no? Ang pobreng taon kung mag-propose, paita sa pobre ko mong propose, tanawa. Saging taon, mahita. Ayay, kung dato, wow, kalami sa gikaon. Hamburger, pobre pa to, dokot in taon, mahita. Number 3, tanawa ko nagluto, nindot kay glong aganan. Pobre pa to, ang igamit pala, mahita. Ikaw pa to, wow, kalami sa Sudan. Tanawang Sudan, pagkalami, tanawa. Ibalik tao, tanawa. Okay, nindot kay sinilas. Gikandaduhan. Pag-ari sa dato, nindot kay gianan. Pag-ari sa pobre, nara sa pasong ni Ihi. Nindot kayo ang CR. Pag-abot sa pobre, ang ilo, agungal. Ngipagapinan pag yun, sandpipar. Mahita, wow, ang dato, nindot kay palay. Ang pobre yung taon, perting gamaya, pero na washing machine. Napay aircon. Tanawang likuranan sa dato, wow. Ang sa pobre yung taon, nagagay tunog-tunog, lingkod ka. Tanawa ang costume sa dato. Wow! Ang sa pobreng tao, naas kang maita. Tanawa dato ang yung motor. Wow! Ang sa pobreng tao. Wow! Only in the Philippines, nakasmile pa. Tanawang auto sa dato. Wow! Ang sa pobreng tao, kariton. Maita. Aw, ang sa dato, ang classroom. Wow! Ang sa pobreng tao, bahalag baha. Maita. Tanawan dato, wow, nindot kay kaligo. Ang sa pobreng taon, wow, dako pa kay lugod. Tanawa ang dato, wow, nindot kay step in, ang pobre. Wow, tanawa ang dato, nindot kay lawas. Gisunod sa pobre, mauni iyang lawas. Maita, pagkalisod, no? Tanawa dato, wow, nindot kay smile. Ang pobre pa to, tanawa yung taon niyang smile. Maita. Wow! Danawan dato, ang probinsyano, ang batang Quiapo, wow! Pobre pa to, mauni ang batang Salesiano. Wala yapil. Mo na nga bisan sa itong kapobre, we can still afford to smile, di ba? Kaya we are happy people. Saan yung meaning ng smile? Simod, milapad, ilong, lisngag, extra large. Grabe, no? Okay. Ang lain pa nato nga kultura isip Pilipino tungod sa atong kawadon sa atong ibuhat. Mularga ta sa laing nasod. Kaya nga naman, kuwang ang atong sweldo. Muna kung mularga, malayo sa pamilya. Kung layo sa pamilya, murag makuha-kuhaan ang pagsinabtanay. Muna kung sa'yo sa itong ginawa, pagkalisod. Pero mauna ang realidad. Tanawa ko na ninyong video. Mato siya sa Amerika, nailad pa. Mato siya unta sa Alaska, nailad man kay Nascam. So sa inita mo,
malas ka. Maitan. Sige, mauna ni siya ang realization. Ha? Tanawa ko na ninyo.
Okay, no? Sa atong kinabuhi, ang kulang, maori kinapag sinabtanay, no? Ang pag-intindi sa usag-usa, ha? Kung galing ato lang untang masabtan ang usa-usa, so wag yun tayo mga kasakit, wag yun tayo may aguman, ha? Nga bisan unsang kalisod sa atong kinabuhi. So saan man nato, nga sa atong kinabuhi, makabaton kitag pagbago, acceptance, ha? Atong naon nga bisan unsang atong kahimtang, doon na kita mga kasakit sa kinabuhi, no? Usahay ka na active kita sa simbahan, pero usahay, nagyapon tayo mga anak ka niliko sa laing dalan. Ang bitaw si pare, lami ako may pangumangkon nga magkasal. Lami ako may pangumangkon nga way simba-simba, no? Pero kini kabahin sa atong kinabuhi. Mo nagyawag tas Ginoo sa pagbago sa atong kaugalingon. So unsaon na itong pagbago atong dawaton, ha? Ang word nga acceptance, because acceptance of what has happened is the first step to overcoming the consequences of any misfortune. Ha? Kung nato na dawaton ng tanan, makitaan ginato, no? Yeah, it is very important to accept your own darkness when you want to grow in the light. Muna ang mensahe sa panahon sa Kurisma, unsa man. Tanaw na to, ang pagdawat sa usag-usa o pagpadayag og sorry. Tanawa inani gyud unta, no, ang mahimong ending sa atong istorya kung kabaw na tamuas og pasaylo sa usag-usa. Ginagawa nila nga word nga sorry sa iyon nga pulong pero lisod litukon lisod pagyud himuon, no? Pero the moment nga imong sugdan sa pagampo ang mga taong nakapasakit kanato, nagsugod ang gitawag nato conversion. Sa dini panahon sa Kurisma, giawag kita sa Ginoo sa pagbago. Sa unsang pag-agi, no? Pagbago gikan gid sa atong kasing-kasing, no? Kay kung dili nato sugdan sa atong kasing-kasing, wa tay tinuod nga pagbago. Sabot sa aton tag-sa-tag sa kakinaya. Importante ang matag attitude sa tao. Kabantay ba mo nga ang A sa alphabet nag-una kaysa B? Because A, which is attitude, is more important than B, which is beauty. Mo na gitawag na to og metanoia. Change from our hearts. Kung dili kita magbago, dili na itong makabot. Ang gusto na itong kabuton. Kung di kita maginulsol karon kanus aman. Unya ba kung wala na kita higayon? Nasayot ang kamatayon, dili gayon na ito matagaan. Usahay, ulahin ang tanan sa itong pagbasol. Natin sa kapamilya, namatyan sila, gainon sa inahan ng anak sa dong, matutas pikas baryo, kaya namatay imong tiyo. Wabar baka kailan niya, may na imong makitaan. Pagatudas pikas baryo, ang bata ni Sod, huwag niya siya kailan, nilingko na siya sa kilid. Ay nahan dito nakikipon-ipon. Taon-taon na ni panuol sa bata, ginay sa dong. Ngano nag-guol man ka dong, ayaw pag-guol, pag-nipay. Kaya basig mabutay ngayon, nga gusto ka mag-nipay, pero di na pwede, kaya mawadaan ang kaskinabuhi. Yan nilakaw ang tao. Ni abotay ang ina siya dong, tanang mangulit na ta. Hala pa lang dito sa imong tiyo, ato sa lungon, aron makaampo sa kaniya. Pag ato sa bata, pagtanaw niya sa minatay sa lungon, ang iyang nakitaan katong tao nga nakigistorya niya. Ang lapit niyang hadno ka. Ni mo ang inanano ka. Ngayon, hadno ko nga naman. Ang kanang nasa lungon, mo na nakigistorya na ko ganina. Sa ilo mo, di na siya nakigistorya ni mo, ha? Kinsa nito nakigistorya na ko? Ang iyatong kaluha. So, narin siya kaluha, no? So, masabot na alis sa itong higayon, no? Nga kita tabangan sa Ginoo sa bisan sa paagi, no? So, ang ato, mo pagbago. So, kano sa kita magbago?
now na, ha? Mauna ning higayon nga gipangayo kanato sa Ginoo nga unta magbag-o kita kay kun kita magbag-o sugod karon ato di makitaan. Ando na sa ibang kang bag-ong grasya nga moabot sa tuntag sa tagsag kinabuhi o mao kini ang diwa sa parisma, ang diwa sa atong recollection karon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw o atong usmon.